Asa naman yung tawhana? Nagbuntag na lang ko ito. Sa may lutuon na ko ani. Way bugas. Di mo asin wala. Paita tawhana oy. Nagkonsumisyon naman ko ani niya. Paita. Oh! Naabot naman lagi kamay laki. Hubog na saka. Isa may lutuon na ko ani. Walay bugas. Paita ni tawhana. Nagkonsumisyon naman ko tama na niya oy. Maning daupan ng balaya. Paita. Kapoy ng tawhana, uy. Oh, suhugas di. Kaya dali yan. Kaluos kung ba na, uy. Uy, ngunong ka. Para masugas, di ka ba? Mauyan ni mo yan. Uy, diga. May hubuan ng bago na. Kana. Kuwati ako, anti kagkuan. Uy, ni mo, uy. Kana. Muingon ang ka mahubog ka para masugat ti ka ng dalan. Di mo ka muingon. Uy, ni mo, uy. Ingon ani, magpasugat ka, mo text ka na ko. Para makahibaw sad ko nga nahubog ka.